Mo ni gwapo sa pangan boys. Guys. Dapat kita angas. Yay! Pagpadungag ba? Pagpadungag. Wala tayo gatas mo. Shout out ka boy tapang. Mangawat lang may busok para mangmukbang. Wow! Shout out ka boy tapang. Kaya mo na kay Cherry White, mukbangin ko lang. Oh ha! Tara John, mamutong ta, mamutong. Mga tubig baka. Mga tubig baka. Ha? O sige, tara. Oh. Matumeo ka ng baka na mo. Eh, mamutong. Oh, amo isa ka ba no? Nagbidyo-bidyo to. Isa ka ba? Dag, sundang. Suspa, sundang dito balay dong. Sumpah tadi may sundang. Ako, ay, gray bunguton. Oh. Sagwa mo ni gwapo sa pangan boys. Guys. Dapat kita angas. Yay! Mumuto may guys. Pagkuwag sandang dong, pangitan sundang gra. Sige, sige na po. Sundang na rin. Sumutong ta. Lah, na sundang ni mula. Time check guys. 4:41 guys. Oh. Kaya gagamit mo pin, mergay pun pin. Si Miljon Pogi sa tapahan, among driver. Gatal yung ano eh, dalag dong eh. So ngayon guys, no, mauras lang sa mamoto. Oh ha! What? So mga to na guys, no? Among driver na gwapo sa bahan. Sunod, maglamaw tayo sunod pag may mga kwartata pa. Pagpadungag ba? Pagpadungag. Wala tayo gatas bro. Ngawat nagbutong guys. Tagway tagiya. Pagpadungag ta guys. Oh ha! Tuhin na dia. Shout out ka boy tapang. Mangawat lang may busok para mangmukbang. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Saging ala. Saging. Mangawat ra may butong. Seryoso na ta guys, fourth race video guys. Pasibitin. So pasyata tayo ka Miljo no. Ba't ako na naman? Grabe as dikay karo to. Pang mulit-mulit style. Gago! Na batang bright. Kabal na mo rin. O dalang ano ba disa? Tara diri na. So namin diri guys mamutong no. Shout out kay Boy Tapang. Pera mo na kay Cherry White, mukbangin ko lang. Ayaw. Cherry White. Oy, dear na ba sila? Yuta. Dati mukhang kaon rag-on, karon na nagikaon. Paano masabi? Lain kaon. May bawaan pa di ay nga minanas Boy Tapang, may pagingkaon kong tae katunguna. So ako karon guys, sila kay mamutong. Ako mga to sa kumbanga kay para magpainom. So tayo guys. So mo to guys no, muad to na magpusa ka na kumbaka sila kay mamutong man sila mga butong. Bahala to sila basakpan. Sa ako magpainom ko sa kumbaka no. Ay, trode ay, trode na mutong buo. So, wa mo kitag butong? Ha? So yon guys, ginad lang ako sila na mamutong me. Pero wato sila kibao. Na ako lang sila gipauban para na ko kauban dis baka. Pero wa day sila ikuha butong kay hadlok mga watong butong. Kay din la kalubian. So yun guys no. Tapos na yung aming vlog. Sana may follow and share sa video na to para updated ka sa aming video. So yun na yun. Babosh!